Maayong gabi, good evening, and welcome to another episode of Let's Talk. You know, over the past few Wednesdays, we have been doing a series of talk with our city mayor, Mayor Felipe Antonio Remollo of Dumaguete City. And we've been trying to find out from him kung ano yung mga initiative, programa niya, and upcoming events that the city government is doing right now or planning to do in the near future. So, tonight's episode will dwell on the social services that our city government has been doing for the past few months and ano pa yung mga iba pa mga bagay na gagawin pa ng city government through the stewardship of our city mayor, Mayor Ipe. Mayor, mayang gabi sa imo, Mayor, and thank you again for being here in tonight's episode of Let's Talk. Mayang gabi, Dino, and mayang gabi sab sa atong mga suki nga ating paminaw o televiewers sa inyong sa itong programa, Let's Talk. So actually, yung programa natin nasa YouTube na eh. Dami na rin tayong mga nare-receive ng mga message of congratulations from people from Dumaguete City, from Negros Oriental who are working abroad and who have not been here for some time, and they saw what's going on in Dumaguete City so far as infrastructure is concerned, and they send their congratulations, and they're very happy with the developments, unprecedented developments that we're having here in Dumaguete City under your stewardship, sir. Dahil salamat Dino, kumusta po sa mga atong mga paisano, atong mga Dumaguete nga na stranded wherever you are, especially kitong mga namuyo na sa lain-laing mga nasod. I know nga ang ilang gugma, ilang kasing-kasing, naaragyo nagpabili din sa Dumaguete Negros Oriental. Right, especially na karon nga panahon sa atong pandemya, but we're trying very hard and the best we can to keep the contamination low as much as possible, and that to keep the casualties low. Amidst this pandemic, we still continue to perform our duties as your government officials. And then, padayon ang mga proyekto with more vigor, padayon ang mga serbisyo na atong gidulot sa mga tao diri sa atong Dapenson Dumaguete, pobre man o padato. Yung Kalag-Kalag is just around the corner, sir, no? And sa national government, si President Duterte has already issued na ang mga cemetery sarado during October 28 to November 4. But despite that, sir, may ginawa kang innovation na po. You develop a scheme wherein you will allow, some of our, our Dumagueteños, our Negrenses from visiting the cemeteries. Could you possibly elaborate, sir, kung saan yung scheme na atong i-implement karon, sir? Well, sa tanan Dino, it's actually October 29 to November 4, or a period of 7 days nga gibawalan ang mga moadtuhay sa mga sementeryo sa atong presidente, no? That's why kita gatanaw nato, when I first heard of that, tanaw nako nga basin di ay kung human sa 7 ka adlaw nga gibawalan tang tanan, mo bulok mo kuan punsisok ta dito sa sementeryo na hinuon pagkahuman sa ban period of 7 days or even before the period. We don't really know what the people think, no? So right away, just like kitong gihimo nato sa during the ECQ period, ato na yung gibahig ni, we call on the barangay officials. First, we had to convene our special task force nato sa office of the mayor kung ibalik na po nato tong mga pass, itawag na tong Kalag-Kalag Pass, to control or to manage the entry and exit of possible tawag mga devotees sa ilang mga yumao, itong mga loved ones nga namatay. Gitagaan na itong 7 ka adlaw. I mean, 7 ka adlaw or 8 ka adlaw, tanan 12, pero
Yeah. 7 days or 8 days prior o sa ban period o 4 days after the ban period, no? Correct. So karon sugod ta sa October 20 up to October 28, Correct. that is prior to the October 29, Yes, sir. naatay mga unya musugod na putag November 5, 6, 7, so 3 days. Musugod tag kuman sa siyam ka adlaw aton ang gibahig ni per day per hour. So gilimit sa pito ka buk sementeryo nato sa Dumaguete, That's right, sir. both public and private. Atong gilimit to about 130 to 140 persons nga makasulod sa sementeryo for just an hour, no? So sa ka-oras og naay leeway, possible extension of 30 minutes para mo guwa sila sa sementeryo. Okay. Now, kung adlaw Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, there are allotted 6 slots, meaning 6 times nga or 6 periods na gi-allot nato para makasulod ka sa sementeryo. Sugod sa alas 6 sa buntag, ang first slot magsugod alas 6 hangtod alas 7, then 30 minutes leeway, and then muna po to 7:30 to 8:30 nagyapon up to 7:30 in the evening. Okay. Pag Friday, Saturday, Sunday, mas taas-taas ang period. Musugod ta og 6, muman po tag 7:30, pero kaysa ordinary days or Mondays to Thursdays, hantod naman po ta sa 9:30 sa buntag kay trabaho man na. Correct. Muna siya. So atong gi-estimate nga a total of mga 150,000 population, katunga ang atong gitagaan o higayon nga makabisita sa ilang mga loved ones, no, nga namatay. Karon man gani, okay. But how do you propose, sir, to pag-distribute sa mga Kalag-Kalag passes, sir? How do they get their respective Kalag-Kalag passes? And then, is this by person, by household? Or how do you propose to do this? Ining atong gigama na nga Kalag-Kalag Pass, ato na ni siyang gi-distribute sa mga kabarangayan depending on the population. Okay. O kada barangay aduna sila yung opportunity nga ang ilang mga residents nga mo pili sila kung unsang sementeryo ang ilang adtuan. Okay. Okay, so 7 cemeteries, kung unsang adlaw, unsang orasa sila gusto nga mo bisita sa sementeryo. Okay. 1 pass per person. Okay? Pero ang atong kampanya mo gyapon nga stay at home, avoid these days nga pwede nga adtuan nimo sa nga ikaw mo bisita sa sementeryo. It could be before these days or after these days. Para gyud mas spread out gyud pag-ayo ang mga tawo dili ta magkonsisok sa sementeryo. Atong gi-deploy ang atong mga barangay volunteers na barangay tanod all over the city. Kay bisan pa man kitong mga barangays nga walay sementeryo, naay contribution ang kada barangay para sa kanang muman sa atong cemetery at sa either sa exit or sa entrance. Atong police force, atong mga traffic enforcers, o kitong atong mga contact tracers, including atong health workers, mga frontliners. Ana dito to get the temperature, to list down the names of those who would be entering the cemeteries. Okay. Now, we're talking about people coming from Dumaguete City. Okay, te. Doon na po tayo gigahin ng mga passes dito na mismo makuha ninyo sa cemetery mismo, sa entrance. Okay. Allotted for non-residents. Okay.
Madutay rin sila. Okay. Now, sir, yung mga minors at saka mga senior citizens, are we allowing them to go to the cemeteries? Will they be given that? We will well, encourage or discourage those below 15 years old from going to the cemetery, and those above 65, ang mga senior citizens. Ato i-discourage sila, but we tell them nga, kung mahimo, ato ramos balay, kay kung naanda nato nga atong bisitaon ang atong mga patay every kalag-kalag, tingali for the first time, sila atong pabisitaon sa atong balay. Yes. Pero sa buntag, para dili ta mahadlok sa gabi. Ikaw, Mayor. Anyways, Mayor, let's talk about, of recent, meron nangyaring sunog, sir, sa Dumaguete, no? And then, most of the victims were former Sendong victims, no? Now that are temporarily settled now in Purok Lunoy in Hunog, no? What immediate assistance did we provide when this fire happened, sir? Well, aduna tay sa mga emergencies na ingon ani, sunog, baha, unsa pang mga kalamidad, aduna tay ready funds sa atong social services appropriated na for these purposes, no? Now, kitong nasunog sa Purok Lunoy, Hunog, kanang about 30 families. Yeah. Ato dayon on the very same hour, ato dayong gipadala ang atong mga gawas sa bumbero, atong gipadala dayon ang atong mga taga social services, the CSWD, City Social Welfare Development Office. Yes. And to attend to the needs, no? Pagkaon dayon, yes. Temporary shelter, pagkaon, sinina, and then to make sure nga komportable po ng ilang balhinan. No? And then, pag humana na, nihatag po na yung tao 10,000 per affected families. So kasunod na yan, maybe pasana to, wala kabot og 3 days dayon kahuman, nakahatag ta. Og swerte po ta kay naka-coordinate ta sa national government. Ang atong Senador Bongo, mihatag po siya og financial assistance, personal, and sa regional nga CSW, regional nga Department of Social Welfare. Naghatag po sila, I think that was 5,000 per affected family. So, actually, nalipay ka itong nasunugan gani, kay sobra kayo, wala silang expect ang ilang tabang gikan sa mga sa government sector o sa private sector. Daghang kayo mga private sector nga nangadto o hatag pod og ilang tabang. Bakit plano, sir, na may mga permanent homes na silang balinan, good sir? Actually, kitong mga sendong victims, aduna lunak nga gigahin. About 7 years ago, nakapalit ang National Housing Authority as support for the city. Tanang mga naapektuhan sa Sindong, itong bagyong Sindong. Ang status karon, kompleto na ang land development, including electricity and water. Ang tungod naabtan lang yun sa yung gitawag og pandemya atong March. Wala pa na turnover sa city ang ownership sa land o katong mga improvements. Kunya ang also the promise, no, depende sa nakapirma naman ta na matimuha nila, the promised amount nga para magtukod og balay, idungan ra kuno sa pag turnover. Okay, pero ang promised amount naaputay counterpart nga 70,000 per house, no, per building. O kana i-appropriatean pa na sa city. But however, naapoy mga ang akong gihunahunaan nga tungod lagi sa pandemya nga atong kwarta sa syudad na earmark sa medisina, sa pagtabang sa tao,
pagkaon. Ang akong gihimo karon gitawag nako tong mga developers sa mga housing developers sa Dumaguete o dili lang sa Dumaguete sa ubang mga lungsod. Akong mahimo ang ilang mandated nga 15% of the development total development of the area shall be used for socialized housing. Yeah. Pwede sila mo tukod. Na ako'y duha o tulungan na contact. Willing sila ang ilang 15% mandated socialized housing will be in Dumaguete. Dili kinahanglan nga ang ilang project nasa Dumaguete. It can be project nila sa Cebu, pwede nilang ibutang ang socialized nila sa Dumaguete. Okay? O atong prioritize itong negosyo or baligya o balay o develop og housing projects dili sa atong dakbayan. Sir, yung healthcare program mo, medyo malaki yung ginagastos natin dyan, no? You allot about 70 million or 13% of our ERA sa healthcare services. Why such a big an amount for healthcare services, sir? Well, that's priority nato gyapon ang kawas infrastructure kanang atong health needs atong population. Correct. Because as we say that health is wealth. Correct. Especially karon sa pandemya, we realize that importante gyud nga kita healthy. Magunsa man ang success or unsa man ang atong bandi kung kita dili healthy, both mind and body. So muna atong wala na to pagkawangi ang atong health department or sa health office o suporta, especially ni karon sa panahon sa pandemya. And in fact, naatay wala lang na human kining atong mini hospital unta gibutang na sa Talay. We are asking the Department of Health to turn over the facility maski unfinished, kita na mo padayon para mahumani. Nasa Talay so that itong mga gapuyo sa babaw, meaning from Bagakay, Hunog, Talay, o itong sa Kantili, Bahumpandan, Balugo, Kadawinunan, o Kamanhak, adto na, dili na mo adto sa syudad sa atong City Hall mismo para dito sila modango para sa ilang health problems, ba? Na duha na hinon ka lugar, dili na po maghuot ang mga modango dito kay naa na po tay satellite o mini clinic or mini hospital diya sa Talay. And by the way, kanang lugar mo po na pagkawalhinan sa atong City Engineer's Office later on, at least itong sa ining atong motor pool, okay, napo dito karon nga atong gitukod nga evacuation center na diha sa atong farmstead. That's about 36 million funded by the national government. Okay, mo na siya diha gawas pa nga aduna pud tay twin buildings nga vocational buildings, multi-purpose. It can be an athlete's dorm, it can be an isolation building. Twin buildings na gibutang nato sa donated property sa mga pamilya ni Agaton Pal diha sa Batinggil. Okay. 1 hectare na siya property. Ongoing ang construction. Yes. Sir, right now, sir, meron tayong isolation center with this pandemic going on. May isolation center tayo sa City High School, no, in GB. City High School. And then, but Yes. I understand, sir, that you are encouraging and there are plans on their way na maglagay ng mga isolation centers mismo sa mga barangays mismo. In place na ng mga barangays kay that's their primary responsibility. But tungod lagi sa sinugdan, wala pa naanad ni mga taga-barangay o mga persons under monitoring, kitong mga mismo nga PUIs. Now, atong gi-encourage ka dili lang ta sa central isolation
kuan na to area or center diri sa gymnasium sa atong city gymnasium nga naa diha sa sulod sa compound sa City High School, no? And kung mo-continue pa gini pandemic na po tay gipang gigahin o gigama ng mga facilities nga this is apart from the isolation center nga gitukod sa provincial government karon gigamit na for the province so that patabangan ng probinsya kita po gagama tag atong kaugalingon. Yeah. Isolation. Now, sir, because in the area of education, sir, I understand, no, under your leadership, na ang city government allots about 12,000 pesos per college student annually, no? Ang maganda sa programa mo, sir, hindi kino-consider na dapat top siya or honor student, no? It's open to students really that are deserving to get a scholarship. Why is that the scheme, sir, so far as your scholarship? Well, it's sa una di ka kinahanglan top of your class or top 10. Kana I think that was the amendment of the ordinance i-initiate ni Councilor Carissa Tolentino Maxino nga gawas nga dungagan pa ang pondo nga allowance kanang gitangtang ato nga kinahanglan nga top 10 ka sa imong klase, diba? Kinahanglan nga di po kana makapasar ka, no? So that ma-equalize or ma-expand pa ang mga possible candidates for this importante nga for this scholarship. Yeah. No? Ang importante nga matabangan ang dili kasarang. No? Allowance ni kay ito mga public schools, high school, college, uban libre na ang tuition. Ito na lang sa allowance nila. Okay? So muna siya atong gihimo. Now in the area of employment, sir, no, which is quite important nowadays because of the pandemic, how successful is our government initiative through Ledo and Peso, sir? Very active ta, no? Yeah. It's ang atong regional awardee ang atong Ledo o kanang atong Peso project, no? Pinanguluhan karon ni Oro, no? And then kining gawas nga naatay ga-train tag mga ga-encourage tag mga partners sa mga businesses, both local and national. Atong gi-match ni sila. Na-graduates, primero ka-training pa ni sila, ato nagaling pa on-the-job training, hantod nga ma-absorb ni sila sa mga dagatag mga local partners every semester. Adunay mga graduates nga at i-accommodate nila for eventual employment. Eh dili na to madahan nga adto sila sa City Hall mga employment. No? But unfortunately tungod sa pandemya medyo na minus ni silang kining employment karon ug laylo sa ata karon because of the pandemic. Apektado kayo ang private sector. Kinahanglan nga tabangan nato private sector nga makabangon. Una kagay-hinay na ta karon og pangabli sa mga business establishments. Encourage na to, but we have to maintain the universally accepted protocol. Kinahanglan face mask, face shield, social distancing o maghugas kag kamot. Mo gyud ito gipa-maintain na kay dili ta maka-afford og na mapareho ta sa ubang mga lungsod o syudad or probinsya. Hantod karon ga-suffer gihapon sa crisis, no? Ga-suffer ta but we have managed it satisfactorily, more than satisfactorily compared to the others. That's right, sir. Now, Christmas is just around the corner, sir, and I understand that yung city government allots about 18 million pesos para dun sa programa mo na Pamaskong Handog, no? That benefits about 35,000 na mga indigent families, senior citizens, and PWDs.
But I understand, sir, that you give it in cash, not in goods. Why, sir? Sa pagsunod na ko, pagbalik na ko as mayor in 2016, there were only about 12,500 recipients sa kining white gifts or pamaskong handog. Now, not only 12,500, they were receiving bugas nga about 200 to 250. Para mas masayon ang dili kaayo bugat kay December the activities sa DSWD to prepare. It was my idea nga himo na lang cash. So that year ay atong natagaan og 300 and then the following year 400, karon 500. Last year kasugod na tag 500 per qualified senior citizen, PWD o kitong mga indigent families. Yes. Or individual sa individuals. Karon ang 500 gipadak-an pag yun nato nga maka-avail ang actually it's already mga 30,000 individuals. So times 5 mga 15 million ka atong gialat. O kitong 3,000 nga giingon nimo to comprise the 18 million ato nang gigahin sa mga sa mota gitawag og feeding program. Correct. Sa mga bata. Yeah. Pero ato na siyang interconnect sa sports for kids. So, for the past 3 years, yes. Every year, remember you were part of it. Organized 10,000 children atong pasakay sa atong mga buses. In fact, nahangyo po ta sa mga private individuals nga doon ay mga buses, mga eskwelahan. Atong sulay o ato silang ipa-experience o itong mga Filipino games. Okay? Enjoy sila. And in the process, ipakaon na to sila paniud to, snacks, enjoy sila dito. But this time, dili sana mahimo nato atong i-suspensa na tungod sa pandemya. Ang mga bata di gid kagawa. In fact, sa atong edukasyon, online naman sila. No? Virtual education. Di na nato mahimo nang magdala-dala tag itong nahimo nato for the past 3 years. So ang kwarta nga atong ma-save, ako na nang misulat ko sa City Council nga instead of that, idugang na lang na nato sa atong appropriation para sa pre-Christmas nga ayuda sa pagkaon, specifically bugas. Di ba nag-distribute na tag 25 kilos per bag per family. Karon ang estimate nako about 32 to 35,000 households nga atong tagaan o regardless of whether indigent ka or dili, tanan tagaan og 25 kilos per bag per household. Muna yung atong moabot yun ang atong kung 35 million po na siya. Wow. More or less. Now, aduna naman tay 15,000 bags nga wala pa nga wala nato na distribute. Kay kitong 30,000 bags nga atong gi-distribute, atong gi-order, 15,000 lang na distribute para sa mga households nga wala kadawat og SAP. Correct. Karon itong makadawat og SAP plus kitong mga dili indigents mo total na 35,000 household tanan malipay before fiesta. Wow. Before fiesta. O magamit lagi nila up to December na. Yeah. Okay. Sa program na pamaskong handog, sir, I understand, with other LGUs and sa national government, yung mga binibigyan na ng pension ng mga senior citizen, may pension sila, tsaka merong yung, shall we say, well-to-do, hindi na nakakakuha ng cash gifts, no?
But under your Dili. program, sa program mo, you don't set any distinction whether well-to-do, may pension, or talagang indigent, binibigyan mo ng ano. Dili sa kanang 500 para as indigents, no? Okay. But itong food or rice subsidy, Okay. ato nang gihatag para na sa that's an extension of the still ongoing pandemic. Ngani ga-extend ni Presidente up to September. So this will be first diha po tay 2,500 ka cash allowance, no, or cash subsidy para sa mga qualified recipients nga, let's say, tricycle drivers, PWDs, ito mga temporary vendors, masahista, o unsa pa yung mga sidewalk vendors, natagaan na sila, o human, diya po tayo 10 kilos, initially 10 kilos per indigent families. Yeah. Then gisundan na po na to sa 25 kilos, karon another 25 kilos. Okay. Hopefully, pag ma-approve ni sa council, by November, ma-distribute na nato ni siya. So I just like to be critical on yung sa social services nato, no? Aren't you encouraging parang dole out lang instead of encouraging them to go into being independent and trying to go into entrepreneurship? Why are yes, that's correct. Naatay akong encourage yung tao kanang skills training or being independent. But at this time na pandemya, business is bad. Okay? So, tanaw na to nga ginahanglan lagi sila tabang. Even the mga businesses nga mga restaurants o mga tindahan, apektado sila. Mo nang daghang kayo nga lay off o kitong uban na no work, no pay. So, kinahanglan gyud ta mo tabang nila. It's really dole out because in fact the national government has encouraged this. Naapo gani sila tabang nato para lang gyud ma-maintain ang ma-maintain nato ang tao, ang dili lang livelihood but ma-maintain nato ang subsistence nila, daily subsistence until the so-called cure or vaccine shall have been made available. Hopefully, December, January, aduna na in fact, karon aduna na available. Pero, ila pa ning napasala sa testing stage. Di sila pasagad o ipagawa sa market kining na na-invento na nga na vaccine or cure tungod kay wa pa na testingan basig pag testing na nimo mo daghan imong balahibo o pao ba ka o kung ikaw macho ka basig mabayot ka tungod na mo na yung mga kuan. In fact, there are pharmaceutical companies now na naga-encourage sila bayaran magaling nila ng kuan kana magpasulay magpa-test sila. Nangita sila volunteers. Yeah. Okay. Anyway, sir, going back to the pandemic sa COVID-19, sir. Again, you were proven correct when you know, in a recent interview, lumabas na sinabi mo that let us continue to be vigilant, focus on still ang kaaway natin dito yung COVID. And you're proven correct, no? Maybe you can provide really an update of what's going on right now sa COVID to allay fears among our constituents, sir. Well, the history of our management sa COVID sa Dumaguete, pag ECQ, we were so strict about it. Kaya wa matakabalo unsa goy impact nini sa atong mga tao. Na usaduha nga maapektuhan the whole barangay, the whole city, maalarma, no? Kita day ka sa text sa Facebook, daghan kaayo mo comment, daghan kaayo. At least it's a good information, no? Bisan pa man dili accurate, at least people are helping each other by letting us know kinsa nang nga takdan.
But through as time went by, up to now, naapot ay period nga uskabulan, uskabulan, 1 month and a half, and 2 months and a half, ang pinakataas na tong period nga zero COVID case ta. Yes. But of late, because of the so-called APOR or ang gitawag nga authorized person outside of residence, nakasulod sa probinsya nga wala nagpa-PCR test o unfortunately nagsakay og private plane na gikan sa Manila ni he was so o iyang mga kauban, they were so confident nga wala sila signs of pneumonia like symptom, no? Okay? Yeah. Ang gihimo or influenza like symptom, no? Confident lang kayo. Okay, nagsuroy-suroy. Now nahitabo nga kini day COVID walay pili ni at President Trump, atong Cardinal Tagle, mga senador, mga congressmen, even mga generals o mga colonels na maigo niini, no? So practically we have to learn from that experience nga bisag apor ka kaya kung man po sa national, it is an issue between the local and the national government. And national government actually murag mi tungod sa ang treatment nila sa apor, murag di na required to get a PCR before departure. But naman tay local protocol sa ato mismo sa Negros Oriental and especially Dumaguete nga kinanglan pagkag-acceptance, maagi pagkag-travel authority, maagi pagkag-PCR, muna atong protocol sa Negros Oriental ug Dumaguete. Now, it's now not only Dumaguete, all the LGUs here in Negros Oriental, muna atong protocol. Muna nga tingali sa una-una, kung apor ka, una-una ka, daghan pagyapon ka, una-una, yun na nga, kung mangutana yun ka sa Manila, yun sila pwede ka musulod diha. But subject to local protocols. Muna gingon. Karon kitong mga kahibalo na ng mga government officials na yan sa especially sa mga hot spots sa COVID, Bacolod, Iloilo, parts of Mindanao, Cebu, Manila, Metro Manila. Ibaw na sila nga pag musulod ka sa Dumaguete, kinahanglan gyud kag acceptance. But kini kay tungod lagi na kay ang tanang mga kining PAL o Cebu Pacific kung musakay ka og eroplano, even to go, kabalo na sila nga muna i-rule sa Dumaguete. But there are times nga tungod lagi nga makalimta, murag over complacency, over confidence nga hindi mo na makita ning COVID, kita managana gyud sige. Okay, so we know the drill. So pag makasulod na kaning bagong kaning latest nga itawag og patient na 191, very, very potent. Kuan kay ni siya murag sa kuan pa na sa Tagalog pa matindi ang iyang kamandag. Basig kamandag. Kana bitong murag lain na ning strength nga dili ordinaryong COVID ni kay ubay-ubay gyud ang natakdan. Ubay-ubay gyud, and unfortunately bisag dili ni taga Dumaguete ng 191 ang iyang mga circle of business and friends na dili sa Dumaguete. Sir, na karon na matakda na. Wala nga, but we know the drill. Pag abot, pag hibalo din nato nga muna yung sitwasyon, ato na yung gipasidanan ang mga kitong iyang mga neighbors sa iyang mga empleyado, i-lockdown, i-suportahan og pagkaon o mga daily whatever needs they have. O fortunately, as of today, tonight is October, saan naman ito ron?
17, sir. 17. Okay? October 17, as of late, kitong atong mga na-swab test, PCR test nga mga house members sa households, kung asa tong empleyado ani or amigo aning mga kining patient 191, about 90%, 95% miguwa na ang iyang resulta clear, okay? COVID-free sila. As of October 17, kanina miguwa ang resulta nga 21 of those na atong na swab test clear of COVID. May mga Apil na ng atong duha ka konsehal nga na swab test pod. Yeah. Clear of COVID. May mga rumors na nag-circulate na baka raw mag-lockdown tayo sa Dumaguete. Maybe you can make the necessary announcements, sir, and so that the peers of our constituents and those from Dumaguete City or even Negros Oriental, It's no different from itong nangahitabo po sa una nga dinay usa ka taga Bacolod nga manager sa usa ka diri, no? Food business. Nga pagsulod niya diri na-confirm sa Bacolod nga siya naay COVID virus. Ato din gi-lockdown, no? Lockdown may be partial or specific to certain areas. Dili ang tibok syudad, no? Correct. Ato din 30 employees ato siyang gi-quarantine, unya gi-swab test dayon, and all 30 cleared. Okay? So kitong iyang COVID dili to as potent, dili kay as matindi nga kamandag kining patient 191. Correct. Zero magito. So we know the drill, no? So nakita na to nga sa una mo panic pa ning mga barangay kapitan. Karon di na ta mo panic kay ang atong nahibawan nga kun di ka magpaduol anang identified nga COVID case, Correct. o patient number XXX, di ka matakdan. It's just psychological nga naa sa imong barangay na ayaw duol dito. Layo lang ka, di ka matakdan. So there's no need to panic. There's no need to lock down the city. Yes. Na kay ang atong contact tracing is getting better and better. Kay mga 2 weeks ago lang before this incident happened, we already trained and employed 80 kabo contact tracers nga college graduates, dili student, college graduates. Una nga sila gatabang na po nato. They are already moving around, and with social media and our CCTVs, Yes. nakatabang ang contact tracing. Nakatabang sila sa contact tracing. Okay. Muna siya karon nga although na ay mga usahay mo god na ay mga mo exaggerate sa Facebook. I know, sir. Yeah. Tinuod nga na usadwa karon may mga 3 or maybe 4 or 5 ka COVID cases nga ato na lang na-identify, including the neighbors, including the members of the immediate household na quarantine dayon ato. Bisan pa gani kitong third generation nga contact, dili gyud naka-contact atong COVID patient, ato dayon na siya gi RDT, especially kitong contact patient 191 nga iyang profesyon nasa law. Daghan kayong dito sa korte, mga huwes, piskal, mga clerk of court, mga empleyado, including mga lawyers, nga nabalaka. So ato dahil silang i-swab test. Ang uban RDT ra. Kaya dili sila gitawag, dili sila second generation, third generation, fourth generation. Ako gali, mo-consider ko fourth generation. So na immediately nag-RDT test ko. Now, pagguwa nga kitong third generation nga kauban ako nga konsehal nga wala di ay third generation kay wa mo siya direct contact atong 191 na proven to be COVID free.
wala na tay kabalaka nga mo swab test pa ta kay kuha naman wala man day effect, wala man day na apektuhan, wala na ka-contaminate atong 191. Okay? So this is lesson learned nga kung kita public official with more reason nga magmanagana gyud ta. Correct. Kay even if it is not required, no, by national. Yes. Bisan pag walay balaod nun, managana gyud ta for the safety of our community. Correct. Muna siya mo gyud na atong bantayan gyud. Ay bisan pag unsa dili tama, we should not be distracted by other issues other than concentrate kita sa now sa COVID. Let's all cooperate. Igo na ng bashing sa Facebook. We move forward. We cannot solve this by being vindictive or bashing, no? Although it's their right to be alarmed, pero naka-express na mo sa inyong disgust or sa inyong imong pagsaway o sa inyong mga opinion. Now it's important to use that energy to help us out. Yes. Okay, dili ta kinahanglan magpasalamat mo sa magpasalamat kita sa efforts nato, no? The whole bureaucracy from the frontliners to the volunteers, padayon lang gyapon ta og pagbantay aning bantay COVID-19. Yes. Even after bisa pag naapay vaccine siya Dinno. Yes. Bisag na pa yung vaccine kay kulang pantag facilities. Basig lain na po di ay nga mo mutate na ning virus or lain na po di sakit nga mosulod na to. At least kay balo na ta. Yes. We are actually preparing na for these facilities. I'm thankful nga naa sa probinsya na state of the art. Kita mosunod punta na natay evacuation center, natay mga buildings nga magamit na tong isolation. Okay. Center. Tanang mga barangays practically aduna na covered court. Automatically pwede nang i-convert into isolation areas. Okay, I hope it will not happen na magamit ng isolation areas, but we are ready when it happens. On that note, sir, Mayor, thank you again for being my guest tonight, and I'm pretty sure you'll be back again next Wednesday for another topic, no, that we can discuss here and talk about. Sir, maraming salamat yun, Mayor, and thank you for sharing your time with us, your precious time with us tonight. Anytime, Dinno, importante nga, sige taga update. Yes. Okay, every day is a challenging day in the office of the Mayor. You hear a lot of challenges and concerns, Yes, especially in this pandemic. Importante lang, let's be focused on but there are other distractions, but ako mismo I'm trying my very best to be focused on That's right. on this immediate concern sa COVID. Yes. Others can wait, okay? Even my family can wait. Kahulat na sila kanusaan ako makita nila in person. So, pasensya ra mo, maybe this is God's way of saying na we can still sacrifice for the common good. Mabalik makita ra niya ta kung yun na makita ra tag dili ta mga buta. Well said, Mayor. So that's our episode for tonight. I'm Dok Dinno. Be well.